Zero casualty sa pabuto og indiscriminate firing ang gimando ni Cebu City Mayor Edgardo Lavilla sa wabot nga bagong tuig. Bisanong usab nini ang bagong Happy Cebu City Police Office kinsa mi bahad nga silutan ang mga pulis nga magpabuto silang armas de fuego. Ano yung report? Zero casualty yun due to firecrackers and due to kining indiscriminate firing. And I ask his assurance that whoever is found firing during the New Year must be dismissed from the service. Kinahagit sa mayor sa bagong leader sa kapulisan sa Dakbayan, si Police Colonel Angelbert Soriano. Bisan kung bago pang miasumer sa pwesto, may pasalig nga magmalinaw ang pagsugat sa bagong tuig diin usa sa higpitan nila ang pabuto. Gani may pahigayon sa lawag walkthrough sa Carbon area human madawat ang report nga adna ay namaligya og pabuto. Apan way hinuoy na bantayan ang kapulisan. Samtang miabot na sa dulan tunga sa milyon ka pesos ang nasakmit ka pabuto sa kapulisan. 3 days ago po meron na kaming warehouse na nakuha. So almost 500,000 worth of pyrotechnics ang nakuha namin. So that will continue until after the New Year kung meron pa po mga naiwan. Samtang ibahan si Soriano sa mga pulis nga silutan kung magpabuto sila sa ilang armas de fuego panahon sa bagong tuig. Ang objective po namin ay zero injuries, zero casualties ngayong New Year. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.